Din bagikan ang abilidad sa mga bulanon sa pagpamanday sa mga urna nga karon sa mga collectors perting inita. Urna, kini ang mga altar nga naas mga kabalayan. Altar nga kinupya sa mga higanteng retablo sa mga karaang simbahan. Apan kinsa may nagpauso nining tanan? Walay laing tinubdan ang mga misyonero nga praile nga nangadagsang. Sa ilang kamingaw sa ilang simbahang gibiyaan, dinhi naghimog handumanan. Ug sama sa Europa, ang mga higanteng altar nga sa barok nga arte giukitan, kini mo'y gisundugan. Sa mga gikan sa pagano nga tinuuhan, ang langyaw nga relihiyon mo'y gipatuman. Tuod man, sa mga nakumbinser, aron makaambit sa kabalaan sa simbahan, buti lang nga sa ilang mga balay doon usab sila'y altar nga kaampuan. Mao nga sa mga balay nga karaan, may urna nga nakabutang. Urna nga haom sa makaya ug bongga alang sa mga may daghag kwarta. Luyo nining tanan, ang urna kapanulundan sa bulanong pagtamod sa tinuuhan. Pulido ang pagkapanday, disenyo nga dili matamay, kolor nga nagtamla sa mabulukong kinabuhi ug pangindahay nga gipadayag sa inambitan nga kabalaan nga karon gidala sa balay. Gikan diri sa Amarela Arts Gallery sa Panglao alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.